Maayong adlaw sa tanan. Salamat sa Dios sa higayon og oportunidad nga gihatag niya usab kanato karon nga adlaw. Og salamat kaayo sa tanan nga nagapangamuyo, no. Nakahimo kami sa gamay lang na pag rest. Og salamat sa restored strength nga gihatag sa Ginoo kanato nga kita makapadayon karon. Higala hinaot pa nga ikaw nga nagapaminaw karon anaa sa maayong kahimtangan o padayon ka sa pagpaminaw sa atong stasyonan dinhi sa ECGM Christian Community Radio 104.9 FM and also sa tanan nato nga mga kaigalaan sa kanginan, mga kaigsuunan o sa tanan nga mga kaigsuunan sa pagtuo. Unta kamo padayon nga tagaan sa Dios o maayong kahimtangan, especially this time nga kita magabuhat sa bulaton niini nga adlaw karon. Hinaot pa nga anaa kamo sa maayong nga kondisyon samtang magapaminaw kita, magatuon pabadayon sa ato nga pamalandong. Magaampo na kita sa pagpadayon sa atong bulaton. Gamhanan og dalaygon nga Dios, salamat na usab sa oportunidad nga gitugot nimo kanamo nga makapadayon, makahimo sa pagpamalandong sa imong pulong. Panalangin ni o Dios ang tanan naga tune in karon sa station and bisan pa man sa tanan mga Facebook friends nga naga-follow karon. This I pray in Jesus name. Amen. Niini karong higayon, padayon nato ang pagpamalandong, pagtan-aw sa previous nato nga natun-an sa milabay nga simana pagayod, no? Nagaisgot kita about pag-preserve sa usa ka harmonious fellowship in spite of differences while waiting for God's judgment. Part 2. Ani kita sa ikaduha karon nga portion. And the question nga padayon nato nga pamalandungan, how to persevere or preserve harmonious fellowship in spite of differences while waiting for Christ's judgment. Paano? Ang una nato nakitaan sa milabay ng pagpamalandong, by not judging others' ideas or opinions. Okay? We're talking about sa mga gray area or sa ginatawag natong amoral, no? Amoral nga situation or mga issues sa kinabuhi, no? Kanang walay klaro nga gisulti ang Bible kung kana maayo or dili maayo. Kanang dili siya makahatag og kaayuhan, dili man pud maka daot sa tao. Na mo kana bilong kana og sa atong mapamalandungan higala o sa atong ma-remember na sa previous nga section si Apostol Pablo naga-address sa iyang nga writing ngadto sa mga maluyahon, to the weak and the strong Christians, but he spoke mainly about the weaker brothers' temptation to condemn the stronger believer. Okay? So diha sa iglesia or sa pagtulunan sa Ginoo na ay ginatawag nga mga weak brothers and na po ginatawag mga strong brothers. Na ay mga weak katong di gyud pa kaayo siya nakasabot pag maayo o mga bag-o pa diha sa pagtulunan o na po mga strong brothers katong mas taas ang kinaadman o mas nakabalo sa daghan nga mga area sa pagtulunan sa Ginoo. Now, kanang duha, ang weak o strong Christians mo create ka na og conflict labi na kung ang ilang pagkinabuhi mulabang sa boundary na dapat labantayan. O mao kana atong padayon nga gina-isgutan karon. Sa next section diini, si Apostle Pablo nag-deal siya more with the temptation that the stronger brothers or brother faces. Naapoy kuan kung naay temptation alang sa mga weaker brothers, naapod sa mga stronger brothers. How to preserve harmonious fellowship in spite of differences while waiting for Christ's judgment? Paano ta magkinabuhi nga harmonious regardless kung naatay nagkalay-lahi nga mga kinaiyahan sa pagpangalagad, panlantaw sa kinabuhi o sa ato ang kalalumon o kamabawon sa atong understanding diya sa pulong sa Ginoo
Number 2, by not offending the weak brother's faith. Mao kana siyang ikaduha, pinaagi sa pag-amping nga ang ato nga mga igsuon nga maluyahon dili ma-offend tungod kanato nga mga strong, or tungod kanimo nga strong, shall we say. Now, una ato makita paano kini mangyari o paano siya ma-materialize sa atong pagkinabuhi. Number 1 is through avoidance of anything that causes others to stumble. Na may mga panahon nga gusto ta na ato buhaton kana nga butang, gusto na to i-enjoy kana, pero for the sake sa mga tao nga nagtan-aw kanato nga mapandol or dili sila maging stronger diya sa Ginoo, likayan kana, i-avoid na for the sake of others, sa welfare para sa uban. Kung imong tan-aw ni gala si Apostol Pablo din sa verse 13, nagaingon siya, busa kinahanglan dili na kita maghinukmanay ang usa sa usa. Hinunua kinahanglan magahuna-huna kamo sa dili gayud pagbutang o kapandulan o makabalda diha sa agianan sa inyong igsuon. Naay duha ka pulong gi-highlight nato dinhi kaning pulong kapangdulan or makabalda. Ang word kining duha ka mga pulong means stumbling block or obstacle. Ang atong pagkinabuhi unta dili ta mahimo nga stumbling block or mahimong obstacle para sa uban nga makapadayon sila sa pag-alagad sa Ginoo. Na may usahay nga tungod niini nga mga kinaiyahan, ang usa ka Kristohanon instead nga makatabang sa iyang isig ka Kristohanon, makababag Hinuon. Now, usa kini siya ka butang nga bantayanan. Ang mga weaker brothers, sila nagkinabuhi according lang sa ilang nahibaluan, ang gamay nilang nahibalaan, o tendency nila mo-judge sila sa mga tao nga mas taas o kinaadman, or shall we say ang mga makinaadmanon also mahimo silang babag nga ang nagsunod kanila di na pud makapadayon. So bisan asa ni ana nga mga panahon, pero ingon ni Apostol Pablo nga unta kita dili mahimong biktima niini. Dili kita maghinukmanay nga naman wala man tas posisyon nga mohukom sa uban. Labi na sa ato nga pagkinabuhi, sa pagtuo nato nga kana okay lang o kana dili okay, sa mga gray area referring sa mga butang nga dili man dautan, dili pun siya makahimo sa imuhang super Christian kung mauna imong likayan or buhaton. Now, ang word din nga stumbling block, it refers to an object on a path against which someone strikes his foot and consequently stumbles or falls. Mao na siya. Unta ang kinabuhi nato nga dili mahimong stumbling block, dili makapandol or dili mahimong babag ngadto sa uban. Or another word is obstacle, describes a trap used to catch an animal or victim as it walks by. So, mao kana siya, dili unta kita mahimong bitik or trap sa uban nga instead mo follow siya kay God tungod kay nagtan-aw sa kinabuhi di na hinuon mo follow. Tungod sa mga butang nga dili tama nga atong ginahimo. According sa verse 21 sa chapter 14 the book of Romans, ang maayo mao ang dili pagkaon o karne o pag-inom og bino o pagbuhat sa bisan unsa nga makapandol sa imong igsoon. Okay? So mao kini siya ang gisgutan ni Apostol Pablo nga isyo sa atong sugdan sa pagpamalandong concerning sa pagkaon or sa mga butang nga ginatawag nato nga mga amoral. Dili man siya dautan, dili po siya pakahimong super Christian once nga magbuhat kaniya na or dili. Mao kini siya ang gina-refer
sa ato ang padayon nga pagpamalandong. In 1 Corinthians chapter 8 verse 9, apan matngunin ninyo kay tingali kining inyong kagawasan mahimo nga kahigayunan sa pagkapandol sa mga mahuyang. Nay uban pod nga labi na kung nag-refer na sab kini sa mga stronger believers. Magbuhat siya, wala siya pakialam, bahalag unsa imong isulti o dili, basta kay ako ang gusto ni, muon ko ni, maayor man ni, wa man ni problema, wa na siya pakialam sa uban. Pero we should consider also sa atong isig ka mag Kristohanon, isig ka mag aalagad diha sa Ginoo. Ikaduha, by avoidance sa pag-use sa atong liberty that may destroy others. Of course, mao na ingon ni Apostol Pablo, na ako'y kagawasan sa paghimo sa butang, pero kung kaning magbutang bisan na ako'y freedom sa paghimo nini, na ako'y liberty sa paghimo nini, pero makadaot sa uban, so dili na lang himuon kay makadaot man sa uban nga nagtan-aw. Mao ni ka ato makita sa verse 14, pinaagi sa Ginoong Hesus na sayod og masaligon ako nga walay butang nga mahugaw diha sa kinaiya ni ini. Apan kini mahugaw alang sa tao nga maghuna-huna nga mahugaw kini. Kung mukaon ka ni anang something, kung gituuhan nimo nga okay ka na siya, buhata sumala sa imong pagtuo. O kung ka mahugaw ka ni ana, ayaw buhata sumala sa imong pagtuo. The only thing, dili ka mag-judge sa nagbuhat ni ana, di pug ka magbuhat o paghukom sa mga wala buhat ni ana. Sample sa pagkaon, kay wala may pagkaon nga makapa-imperno sa tao, kundi ang butang nga gipasalamatan sa Ginoo, acceptable ka, dawaton ka na uban ang pagkamapasalamaton. In verse 15, apan kung tungod sa imong pagkaon nasubo ang imong igsuon, wala na ikaw magawi diha sa gugma. Ang ato ang sumbanan is ang gugma. Kung magkaon ka ana, unya pandol man lang siya, kay wa siya kasabot, so ayaw lang pagkaon usa, ayaw pagkaon. Ayun siya, ayaw tuguti ang imong kanon nga maoy makaangin sa pagkawagtang sa tao kang kinsa nagpakamatay si Kristo. So ato makita igala nga si Apostol Pablo klaro kaayo nga ang iya nga pagdasig sa mga magtotoo nga magbuhat tag butang nga dili lang para sa atong kaayuhan o sa atong kalipay, kundi para pod sa uban, dili lang nga maniguro, kundi tan-aw na to kung di ba ni offending para sa uban. Ikatulo, avoid anything that restrains our boldness. Likayan ang mga butang, something katong ginahimo nga makababag, makapaluya sa uban. Muna inga sa verse 16, pusa, ayaw ninyo tuguti nga panamastamasan pagsulti ang gipakamaayo ninyo. So, dili unta mahimo siya nga rason sa panag-away, sa panagbingkil, nga instead na mapakita ang maayong relasyon, maguba na hinuon o dili na makita ang Christ character sa Kristohanon nga gusto sa Dios ma-develop nga hikanato. Kaning pulong panamastamasan, likayan ang makadaot sa atong dignidad nga maoy hinungdan nga dili na kita nila paminawan. Kung tungod sa atong buhaton, di na mutuo ang tao, di na malipay ang tao, dili na mabless ang tao, so atong undangon, likayan o dili na buhaton ka ng butang kay destructive siya para sa uban do nga makalipay sa usa ka nagbuhat ni anak. Mao kana siya o ingon sa Romans 14 verse 17, kay ang gingharian sa Dios dili kalanon o ilimnon, kundili pagkamatarong o pakigdait o kalipay diha sa Espiritu Santo. So
Daghan kaayo mga butang nga kini maaplikar sa atong kinabuhi, especially this time. Kinahanglan nga ato magbantayan, magkinabuhi kita nga kana bitaw uban ang konsiderasyon, pagtan-aw sa uban kung kini makapanalangin ba kanila or dili. Ha? So ang sentro sa atong pagkinabuhi is ang pag-glorify sa Ginoo ug ang paglikay as possible sa mga kaigsuunan nga dili mapangdol o dili maluya, dili mo undang diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Ikaw pa, avoid acting even lawful things that causes others to apostatize. No? Kada bitaw magkinabuhi tabisan pa man gani nga kinatawag na to nga okay ra man nga butang. Bahala sila. No, usahay manggod mo ana manggod ang tao. Bahala sila. Basta kay kabalo ko nga dili ni mali. Buhaton ko ni kay makaayon ni sa kuha. Nya di na ta mag-consider sa uban. Ang uban di ay nagtan-aw sa imuha perting pandula og di na sila ganahan og mawala ang ilahang eagerness, ang ilang desire sa pagsunod sa Ginoo because of that matter. Ha? Bantayanan ka na. Ingon sa verse 20. Ayaw gubaa ang binuhat sa Dios tungod lang sa pagkaon. Ha? So, sa pagkatinuod malinis ang tanang butang, apan dautan ang buhat sa usa ka tawo ang pagpahipangdol sa uban pinaagi sa iyang pagpagakanon. So, ang gisulti ni Apostol Pablo, dili mangyud ang pagkaon ang isyo, kundili naa diha sa kinaiya sa tao. Kumusta ka higala? Sa imo bang ginahimo karon? Kanang nabilong siya sa amoral things. Ha? Kumusta? Nag-enjoy ka ba sa pagbuhat ni anang butang pero nakadaot sa kadaghanan? Or nag-enjoy ka sa pagbuhat, paglikay as possible sa mga butang nga gitawag nimo lawful para sa imuha pero sa mata sa Ginoo dili makalipay kay makadestroy man sa uban. Ha? So padayon na to nga pag at tan-awon kini sa sunod pa nga tong pagpamalandong. We need to preserve harmonious fellowship in spite of differences while waiting for Christ's judgment. Ha? So hinaot pa higala nga ang atong pagpamalandong karon padayon nga magagiya kanato o buksan sa Dios ang atong kasing-kasing hunahuna aron nga magkinabuhi kita nga anaa usab paglantaw para sa ikaayo sa uban o mga kaigsuunan, Kristohanon or sa mga tao nga atong ginalong nga unta makakaplag usab diha sa kamatuoran. Hinaot pa nga ang pulong sa Dios karon nga adlaw maga-remind ka nato, magapadayon sa pagpahimangno ka nato ato gyud padayon nga pamalandungan. Kumusta ang imuhang kinabuhi karon? Kumusta atong ginahimo? Dili ba kini siya maka-offend sa uban nga nagatan-aw ka nato? O atong ampingan kini tungod kay dinhi nagpadayag kung kita nagahigugma sa Dios nga tinuoray, concern po ta sa atong isig kakristohanon. Buhaton ang tama, likayan ang dili tama, o buhaton ang kahimayaan sa Ginoo, likayan ang pang-personal nga interest lamang. May God bless us all. Okay, salamat sa higayon, oportunidad karon ka makapadayon kita. Og salamat mga kaigsuunan, mga kaigalaan nga kamo usab nagapadayon sa pagpangamuyo sa niini nga ministry. Though nga
ay mga panahon nga dili nato kini mahimo kubikan sa mga sitwasyon usahay nga di nato makontrol. Pero salamat karon nga higayon makapadayon kita. O this time mag-adto kita sa ato nga mga alampuan. Magapanugyan kita diya sa Ginoo sa atong paglaton. Kanimo o Dios nga labing gamhanan, salamat jud kaayo sa oportunidad nga kami na usap makadangop diha kanimo pinaagi sa pangamuyo o paghatod Ginoo sa mga alampuan. Ginoo niini karon nga kahigayonan, pribilehiyo gyud namo nga makadangop kami dinhi sa kanginan sa pagpanugyan sa among mga alampuan diha kanimo. Daghang salamat o Dios sa mga pribilehiyo nga imong gitugot kanamong tanan nga hangtod niini nga adlaw karon kami buhi o padayon gitagaan nimo ug kahigayonan nga amo nga ma-enjoy ang mga pagpakamaayo nimo sa among kinabuhi. Lord, niini karon nga adlaw akong gihalad o ginatugyan kanimo ang among mga kinabuhi. Ingon man ang tanan nagapaminaw niini nga stasyonan sa radyo o sa tanan nga Facebook friends nga naga-connect niini even sa pinlabay na nga mga panahon up to this day og hangtod nga matapos ang buhat na imong gina-entrust kanamo. Amahan, gitugyan ko kanimo ang mga prayer request nga padayon gyud nga ginalauman o ginatugyan diha kanimo o sa mga kaygalaan nga naka-connect niini nga maong ministry. Amahan, gitugyan ko kanimo ang mga alampuan, especially Father God, sa kinabuhi ni Australia Flores Uwaki. Sa iyang padayon nga pag ampo mga desires ang kinabuhi this day. Ay mga challenges ang kinabuhi Ginoo, ikaw gyud ang intervene, magpakamaayo kaniya sa mga specific nga mga request nga iyang gipaabot Ginoo. I pray sa safety, protection o guidance sa iyang nga mga buhaton nga unta imo gyud siyang tabangan, proteksyonan bisan pa man sa mga sitwasyon nga iyang ginatubang karon sa iyang family o bisan pa man sa iyang mga handom alang sa kaayuhan sa tibok niyang panimalay. Nagapray ko Ginoo sa kay Syo, kay Ayumi, padayon ka sa paghatag kanila o dugang nga paghiusa, pagsinabtanay diya sa panimalay and pag supply sa ilang mga needs. Kay Ma'am Ami Basinang Jacobs diha sa Berlin, Germany, praying padayon sa iyang health. Salamat Ginoo sa mga pagpakamaayo nimo siyang kinabuhi. Salamat o Dios sa imong nga pag-take care kaniya uban sa iyang mga mahal sa kinabuhi. Nagapray ko Ginoo padayon sa pag-enable kaniya pagpanalangin bisan pa man sa kay Ma'am Florita Galigaw Abila uban kay Sir Milan Abila sa iyang ilang panginabuhian, sa ilang business and sa ilang driving school diya sa Mavila Driving Academy diya sa Purok Villares, Ilangay Lupon, Davao Oriental. I pray o God nga padayon ka sa pag sustain o pagpanalangin sa ilahang mga ginahimo, paningkamutan sa ilahang pagpalambo sa ilang panginabuhian. Ikaw Ginoo maghimuno niya na. Nagapray pod ko bisa pa man sa kay Sister Imelda Malinaw sa iyahang panlawas kanunay nga likunon, proteksyonan sa iyahang mga pagpaninginabuhi day by day. Mag-provide ka Ginoo sa mga panginahanglanon alang sa iyang tibuok pamilya. Bisan pa man, salamat sa mga pagpakamaayo nimo sa kinabuhi ni ng Pipay o kay ng Kunsing sa ilang health condition. Padayon ka o Diyos sa pag-bless, paggamit sa mga gina-take in nila this day nga makahatag man o dugang kaliguon o padayon mabalik ang normal nga pagpanlawas. Uban kay Kuya Bubong o sa iyang mga anak, padayon sa ilang pagtungha
nga maging malinampuson sila Ginoo someday sa ilang mga desire. I pray also sa kay Brother Rodrigo Dignos Jr. sa iya karon nga pagluwig diya sa kadagatan, maybe sa mga nasod diin sila karon nahimutang Ginoo. I pray for safety and protection sa iyang kinabuhi, bisan pa man sa kay Maxine sa iyang padayon nga pag undergo sa iyang praktikum. I pray Ginoo nga makahuman siya o makabuot niya iyang mga handom, maghantag padayon sa protection, safety sa iyang mga pagkinabuhi. Bisan pa man sa kay Engineer Ricky and Ma'am Anda Lagan and family, padayon ko Ginoo nagaampo sa tibok lang panimalay, pag-preserve, pag-protect o pag-supply sa ilang daily needs o sa ilang mga desires imong i-bless. Bisan pa man sa kay Ma'am Dalia Inhinti Bangkal sa iyang request para kaniya o sa tibok niyang panimalay, kay Kuya Tuto, kay Cedric, kay Kiki sa ilang tibok panimalay. I pray Ginoo padayon ka sa pag-workout sa ilang mga kinabuhi, padayon na mag-grow diya spiritually ban kanimo. I pray Ginoo sa among mga young people diya sa seminary, diya sa kay Christy Dungyapon, kay Rose Arbiol diya sa Debs. Nagapray ko padayon sa imong pag-bless, tabang kanila nga magpadayon sila sa pagtubo, pag-grow spiritually, and sa ilahang nga mga kinabuhi gamiton ni Ginoo for your glory and honor. And I pray also sa kay Engineer Michael and Ma'am Ibit Nawang, uban kay Makmak, ikaw Ginoo mag-bless sa ilang tibok panimalay, maghatag sa dugang mga panalangin o labaw sa tanan sa spiritual nga aspect, i-bless ni mo Ginoo ang tibok panimalay. I pray also sa inabuhi ni Nanay Amanda Nawang sa iyang request para kay Brian nga padayon pa himo sa iyang review and sa iyang gina-anticipate nga pag-take sa board exam is coming December 12, 13, and 14. I pray Ginoo nga unta i-grant nimo ang kalampusan sa iyang desire. O bisan pa man Ginoo, nagapray ko sa spiritual blessing labaw sa tanan para sa iyang pamilya tibok panimalay Ginoo. Nagapray ko Ginoo bisan pa man padayon ka sa pagpakamaayo sa amo nga seminary diya sa Debs, Davao Evangelistic Baptist Seminary, sa pag-lead karon ni Pastor Roman Ulan-Ulan sa iyang pamilya, kay Ma'am Bimbet, kay RP, sa mga faculty and staff nga padayon nimo Ginoo nga i-preserve o gamiton padayon sa pagbuhat sa mga buluhaton, daghan pag mga kinabuhi nga ma-mold, ma-equip in preparation sa mga ministries nga gi-prepare nimo para kanila. I pray also sa amo nga mga simbahanan sa mga sectors, sa Sector 1, Sector 2, Sector 3, and Sector 4. I pray Ginoo sa daghan ng mga kaiglesiyahanan padayon magbarog diha sa tama o kinabuhi nga mahimo nga ehemplo sa pagkinabuhi bilang mga katawhan nimo Ginoo as witnesses sa tibuok nasod o sa tibuok kalibutan, nga unta ang imong mga katawhan nga nakaangkon sa libre nga kaluwasan gikan kanimo. Mahimo gyud nga mga witnesses pagpamatuod ngadto sa mga katawhan nga naa ikaw naga-offer og andam sa pagluwas sa tanan nga mutuo o magtugyan sa iyang kinabuhi kanimo. I pray also bisan pa man sa tanan nga mga kaigsuonan diya sa Katiil, kay Pastor Junard Suganay, kay Ma'am Jingjing sa iyang health condition. I pray Ginoo for fast recovery and provision sa ilang mga panginahanglan day by day.
o sa tibuok nga iglesia dinha sa Katiil ikaw mag-bless. O mga kaigsuunan dinha sa Kinablangan, sa tibuok family Peregrino, family Aguilon, sa kay Brother GR, kay Ma'am Jaira, kay A, o bisan pa man sa kay Ma'am Hearty Roth, kay Ma'am Shena, kay Ira. I pray Ginoo for your blessing, and sa tanan nga mga kaigsuunan din sa Kinablangan, I pray Ginoo ikaw mag-bless. I praying also, Father, sa among mga kaigsuunan dito sa San Isidro, sa pag-lead ni Pastor Lito Julian, uban sa tanan nga mga kaigsuunan sa pagtuo. Ikaw Ginoo magapadayon sa paghimuno, sa pangapanginanglan, paghatag dugang kalipay, padayon sa pag-serve kanimo. Nagapray pud ko Ginoo sa tanan nga mga kaigsuunan dinhi sa main church. I pray Ginoo for your blessing and protection, paghatag og safety, especially this day nga daghan sa among mga kaigsuunan nga affected sa among nga panahon, panginabuhian. Ikaw Ginoo magpanghimuno sa ilahang mga panginahanglan. Bisan pa man, nagapray ko sa kay Anilin Honasan, kay Annalisa Estrada, kay Joan Alicos, kay Josie Pinsan, kay Jacqueline Alfonso, Nilia Grace Alfonso, bisan pa man sa kay Grace Alfonso, kay Loida Gomez Solian diya sa Singapore, bisan pa man sa kay Rachel A. Amay Graham, and kay Eunice Alfonso, o bisan pa man sa kay Gingging Morales. I pray Ginoo nga ikaw mag-bless padayon sa ilang mga kinabuhi, paghatag sa protection, guidance, and paghatag Ginoo sa mga panginahanglan matag adlaw. Nagapray ko Ginoo sa tanan nga mga radio listeners nagapaminaw karon dinhi sa tibuok Baganga kung asa naabot among signal. I pray, O God, yang imong pagpanalangin padayon jud nga imong ipaabot ngadto sa matag usa sa tanan nga mga Facebook friends naga-follow, naga-share niini nga maong mga preachings. I pray, O God, nga imo sila nga i-bless, sumala Ginoo sa imong pagpakamaayo sa ilang kinabuhi. Naga-pray ko, O Diyos, bisan pa man sa tanan nga mga naging bahin niini nga ministry, sa tanan nga pamaagi ikaw Ginoo magapanalangin usab ngadto kanilang tanan. Bisan pa man, O Diyos, nagapray ko nga ikaw gyud maghatag sa dugang pangkusog kalipay o padayon sa pagbuhat sa mga handom nimo Ginoo. Nga unta ang imuhang mga kaanakan kining iglesia padayon, O Diyos, sa pagbuhat sa pwede mahimo Ginoo para sa imong kaymayaan. Amahan, dalaygon ka sa way katapusan, o i-bless ang tanan nagapaminaw karon nagasunod niini. This I pray in Jesus' name. Amen. Oh Lord, I come before your throne of grace. I find rest in and full. Okay, salamat once again sa tanan nagapaminaw karon og dalaygon ang Dios sa ato nga mga kinabuhi, no? Kay siya naghatag kanato og tsansa dugang higayon nga makasunod kita, makabuhat sa iyang buluhaton. Good morning and happy listening sa tanan nagapaminaw karon og naga-view sa ato nga mga live og sa mga-follow niini. Good morning kaninyong tanan. God bless and maayong pagpaminaw. Good morning gikan sa kay Lavilin Julian diya sa Saukigi uban kay Brother Dexter og sa tibok pamilya. Good morning and God bless diya kaninyong tanan. And also good morning, happy listening. Thank you for praying also sa kay Ma'am Dalia and Hinti Bangkal. Thank you so much, Ma'am. And regards sa tibok nimong pamilya, kay Kuya Tuto, kay Cedric, kay Kiki, og sa tanan nga naa karon dinha sa inyong panimalay.
And also good morning, happy listening sa kay Pastor Jory Patarata di Cotabato. Good morning to all, God bless. Ikan kay Pastor Jory Patarata. Good morning everyone, good morning Mami Sing and Tita Helen sa Panabo Faith. Dagan salamat ma'am sa inyong mga pag-take care kanamo. Og salamat kay Mami. Og sa tanan nga naa karon din sa compound, pag-extend sa mga pangumusta. I know nga busy usab kamo karon din ha. Pero dalaygon ang Dios sa inyong mga kinabuhi. Good morning, Pastor. Salamat sa Diyos. Gikan sa kay Ma'am Jinky Indoyon diya sa Lingig. Thank you so much, Ma'am Jinky. And paki-extend palihog sa pangumusta sa tanan nga naa sa imong panimalay karon. O bisan pa man sa kay Sir Joe. Good morning sa tanan. God bless. Gikan sa kay Gingging Hungkulada diya sa Looban. Uban kay Angel og sa tanan nga kapaminaw karon sa atong station dinha sa Looban area. Good morning taga Looban and God bless kanyong tanan. Salamat sa mga pulong og sa mga pag-ampo, Pastor, gikan sa kay John Paul Malinaw from Davao City. And also good morning and thank you sa pag-follow. Maayong buntag sa tanan. Praise God for His holy word. God bless us all. Gikan sa kay Melda Malinaw. Thank you so much diha sa Lukod. Good morning, Pastor. Salamat sa kanunay nimong pag-remind sa amoa sa pulong sa Ginoo. God bless, Pastor. Gikan sa kay Brother Richard Bintayao. Thank you so much, Brother Tata. Good morning and happy watching and thank you for praying. At kay Sister Loida Gomez Ulian. Sa Singapore. Good morning. Gikan sa kay Pastor Jojium Orsos, ang pastor din sa Bible Baptist Church sa sa MVP Homes, Lambahon, Baganga. And also paki-extend sa regards mga pangumusta dinha sa tanan tibok nimong panimalay. Maayong buntag, Pastor, gikan sa kay Rosa Barnes Aquines. Thank you so much, ma'am, and God bless uban sa tibok nimong panimalay. Praise God for His holy word. Gikan sa kay Ma'am Aida Hipolito Dignos diya sa Lukod. O paki-extend sa pangumusta kay Barangay Kagawa Jenny Dignos. O sa tibok ninyong panimalay kay Mary kay Alexa Dinakaron. Good morning, Pastor, and to all listeners. Thanks for the Word of God. Gikan sa kay Pastor kay Brother Ronnie Apostol. Thank you so much. Amen. Gikan sa kay Jacqueline Maka. Ang pulong sa Ginoo kanunay gayud nagapahinomdom. Your throne of grace. Pastor, papray nako ang medical ni Gingging karon nga okay unta ang result. Okay, thank you so much, Brother Tata. God bless. Hinaot pa nga ang handom sa inyong mga kasing-kasing secret sa Ginoo. What a faithful God. Amen. Praise God to His holy word. Good morning, Pastor, og sa tanan kay igsuonan sa ECGM, also to all listeners and followers. God bless us all and stay safe. Gikan sa kay Loida Gomez Ulian. Good morning. Gikan sa kay Australia Flourish Uwak. Thank you so much, Trill, and paki-extend sa regards din sa kay Brother Shu o kay Ayumi and sa tanan karon nga naa din ha. Good morning, Pastor Jerry Ulan-Ulan, uban ang tibuok mong family. Salamat sa pulong sa Ginoo. God bless you, Pastor. Ikan sa kay Ma'am Yuli Bizano Oransa sa Butuan. Thank you so much, Ma'am. And God bless uban sa tibok nimong panimalay also. Good morning po gikan sa kay Glenn Ulan-Ulan. Thank you so much, Glenn, and salamat sa imong pagpaminaw karon. Good morning and God bless. Og paki-extend sa regards diya sa imong tibok panimalay. Good morning, Pastor. Salamat sa kanunay nga pag-ampo kanamo diri.
from Jacqueline Maka gikan sa as of this time na sila sa Panila paghapon. You are faithful in every way. Lord of mercy. Good morning, Pastor. God bless. Gikan sa kay Acosta Rinan. Okay, thank you so much. Oh, good morning. God bless ya sa inyong tanan. Daghang salamat sa pag-connect ka nato karon. My song in the night, in the shelter of your wings, hear my heart's reply, singing what a faithful. And also good morning sa kay Ma'am Marjorie Limosnero. Thank you so much, Ma'am. And God bless ya kanyo. Ingat kanunay. And sa tibok panimalay. Good morning sa kay Ma'am Helen Bundad. Kapaminaw ka nato diya sa Faith sa tibok compound. Good morning and God bless ya kanyong tanan. Oh God, am I? You are faithful in every way. And also good morning and happy listening sa kay Brother Richie Perdido. I think na kamo karon sa Gubjen or sa Davao City. Awesome. Sa kamo karon, good morning and God bless ya kaninyo. And also bisan pa man sa kay Melka Labadan Abadias. Good morning, thank you so much, Ma'am Melka. And also sa kay Armelin Matilak Pinsan diya sa Saudi. Thank you so much. And good morning, happy listening also sa kay Alvin Cosme diya sa Banay-Banay, Davao Oriental. And paki-extend sa pangamusta sa tanan karon nga mga kaliwatan nato din ha. And also good morning, happy watching sa kay Juan Cartuza Catorza Alicos. Thank you so much. And bisan pa man sa kay Brother Dumi, I think napas Cagayan. Good morning and God bless. Ingat ka mo kanunay. Good morning, happy listening. Good day. Alang sa kay Ma'am Neria Molina Oxon. Thank you so much, Ma'am Neria, and God bless kanimo sa tibok nimong panimalay. Yeah, sa Madrid, Spain. What a faithful God am I? Good morning, happy listening also sa kay Louis Jane Montes Tumbaga. Nag-watch ka na to karon. Good morning and ingat kanunay. God bless. Faithful God. And also good morning, happy listening sa atong station sa kay Ramil Pinsan. Diya sa Mangrove o sa ato nga nagalanog dinha nga station. Good morning sa tanan nagapaminaw karon dinha. I come before your throne. Pastor, please pray me og sa akong uma og sa mga kauban nako nga naa jud sa maayong relasyon. Salamat po. Ikan sa kay Glenn Ulan-Ulan. Okay, Glenn, thank you so much sa imong nga paabot sa imong nga request. What a faithful Noted. God am I. What a faithful God am I. And also good morning, happy watching sa kay Brother William Julian uban sa tibok panimalay, kay Jade o kay Shubi dinha sa lukod. Thank you so much and God bless kanyo amping kanunay. Faithful God am I. You are faithful in every way. Lord, I come before your throne. Lord, I come. And also good morning, happy listening sa kay Kinichi Morales Ponto. Find rest Salamat kanimo sa pag-connect karon. May God continue to bless you. of joy in worship and wonder. And sa tanan nga nagapaminaw sab karon, daghang salamat kaninyong tanan nagapaminaw sa tong station dinhi sa ECGM Christian Community Radio 104.9 FM. And sa tanan nga mga naga-follow sa tong Facebook page. Og bisan pa man sa tanan nga bisita usab sometimes sa atong YouTube channel. Imo nato kini para nga ang ato nga mga pagwali mapaabot ngadto sa possible nga maabtan ni lagi sa pag-abuhat, padayon nato sa buluhaton o ang paglihok sa Ginoo sa atong mga pagkinabuhi.
Good morning sa tanan and ang akong pag-ampo ta kamong tanan karon padayon nga pakamayuhon sa ginuning adlaw. May pahabol. Good morning Pastor Jerry. I-greet nako akong papa Romeo Ulan-Ulan Pastor og magpa-pray ko Pastor nga makauli nako unta. God bless Pastor. Ikan sa kay Princess Lynn Verano Boyan. Thank you so much Princess, and God bless. Out pa nga ang Diyos mag-grant sa desire sa imong kasing-kasing. Thank you so much, and God bless us all. What a faithful God am I. You are faithful. Oras sa kabataan, matag Biyernes, alas 11 hangtod alas 11:30 sa punta. Uban kay Ate Fanny. Dinhi inyong mabati ang mga istorya gikan gayon sa Biblia. Dinhi lang sa ECGM Christian Community Radio 104.9 FM. Ikaw nagapaminaw sa East Coast Gospel Mission Christian Community Radio. Nagsibya sa maayong balita alang sa kaluwasan diha kang Hesus Kristo lamang. ECGM Christian Community Radio 104.9 FM. ECGM Christian Community Radio nagsibya gikan sa Mangwak, Lukod, Paganga, Davao Oriental. ECGM Christian Community Radio 104.9 FM.